sa positive mo rin. Hindi niya pag-ayaw ko ano ka. Kusgon man gano'n dani niya kay nire-react mo ka. Agad lang ko sa imong asa imong kaya. Wala na ang akong gihimo ni mo 50% lang na. Ay, utang. Napakay utang sa kwinta. Sa 100 na. Tinutuon ko na pag humana na gyud mo ana ti gulo. Mura lang gyud nagunda sa kilo ng lawas. Kaan gyud mo lawas lang nako. Kung tinut-anay gyud nga lang agad lang ko nimo kay mo. Wala din ang buwan. Nilak mong kadi. Sige, bantang na lang. Hilak lang. Nilak lang yun. Salig lang sa Ginoo nga Lord. Kining nang hilot unta mo na ni makaayo na ko ano lang. Pilit ko lang ito. Jerry yung mo. Daw kag sa dili nagahilot ko na mas man. Dili niya akong kusog. Deliver ko po naman. Sakit ay. Dili niya akong kusog, dili niya ako ang hilot sa inyo ha. Iko lang ko nangikap. Durera na siya. May Deliver ni Mary. Salig siya tanan. Kaya ko salig ram na ko siya, iko ram ko nangikap, no? siya ito naman. Katoliko po ka, sir. Oo eh. Naganting Santos, diba? Pero, may isa... Pero dili lang na to debate sa uban. Oo. Kay, deliver mo ko na nila tanan. Kanan man Deliver sila. yun ko na nila. Labi na ka ng katong, pinsa to, katong sa financial, gali si... Limot ko sa pangalan mo nang ginaampo sa... Kauban ako kung anong tayo sa Jansan. Yeah. Sakit eh. Yeah. Kami nandiyan sa kadali lang sir. Sakit eh. Dali lang. Grabe ka sakit. Ingon ko kay believer kaniya. Pag believer kaniya siya di bahala. Baliun di ay. Dili man na bali wala. Ang balik mo mo o darawa di luto gani. Ako gigana o di. Nalipat ra ka nga natanggal na yung panood. Ay, sakit tayo, Lord. Wala, wala. Sir,